buwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Maayong buntag mga igsuon sa pagtuo, kininusab ang inyong higala, Brad Mike Cormatrelos, ug malipayon nga nag-aabi-abi kaninyo niining adlaw sa atong pagpamalandong dinhi sa atong programa Lamdag sa Buntag. Karong adlaw atong pamation ang mga pulong sa Ginoong Hesus nga nag-awhag kanato diha sa pag-ila sa mga tilimad-on sa panahon. Dili lang panahon sa kalibutan, apan sa panahon sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo nag-ingon nga kahibalo ta moila kun mag-ulan o mag-init. Panusahay malimtan nato ang pag-ila sa panahon sa pagbag-o, panahon sa paghinulsol, panahon sa pakig-uli sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Agi og pagsugod mga igsuon, kita mag-ampo aron kita panalanginan. Sa alang samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnong Amahan, salamat niining bag-ong adlaw ug sa kahayag nga among nabati karon nga buntag. Buksi ang among mga kasing-kasing aron mahatagan kami sa pag-ila sa among mga timailhan ug pagtulunan. Panahon sa among mga kasing-kasing nga magbag-o ug makig-uli kanimo ug sa among isig katawo. Tabangi kami nga dili lang magmatngon sa panahon apan mas labaw nga magmatngon sa imong presensya diha sa among kinabuhi. Hatagi kami sa grasya sa paghinulsol ug pagpakig-uli kanimo ug sa among isig katawo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa alang samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan. I hope nga nakapamahaw na mo diha or naghikay na ba og pamahaw, no? So adlaw nga Biyernes, Oktubre 24, 2025. Paspas kaayo ang dagan sa mga adlaw. Talitapos na usab ang bulan sa Oktubre, mga higala. Unya akong gigrito gunan ining adlaw nga akong kapikas si MM. Sayo-sayo miro ni mata mga alas 5, apay alas 5 ni mata na aron maka simba unya dunay mi gihimo karon nga pangumpisal diha sa parokya kay ug mga adlaw pohon maghimo ang parokya sa Senior Santo Niño sa Bienvenido ug Jubilee pilgrimage sa diocese, no. So, mo nang sayo-sayo ni mata kay aron makakumpisal o niya nakasimba pod paghuman. So, salamat sa Dios. Amo sad nga greet ang among mga anak, no. Sila si Maria Teresa, si John Luke, si John Michael, si John Rafael, John Gabriel ug si Maria Elizabeth. Sa akong mga igsuon nga naa diha sa lungsod sa Daguhoy, si Charlotte ug si Farah, kauban sa akong mama Delfa. Sa akong mga igsuon nga si Al tuwa sa Manila, kauban siyang pamilya ni Janet nga tuwa sa US ug sa iyang bana nga si Eric. Mayong buntag may adlaw nino diha duha. Sa akong mother-in-law nga si Mama Feli Makwa sa iyang mga anak nga naapo diri sa Bienvenido, mayong buntag ni Atinika, ni Manoy Floro, Manoy Juvi. Ug sa akong mga sisters-in-law nga naa diha kauban silang pamilya sa Europa. Nila ni Rebecca, ni Maria Ayan ug ni Maria Emily ug sa ilang mga pamilyang mga anak, no. Mayong buntag kaniyong tanan sa atong mga kahigalaan nga mga magtutudlo nga malipayon kaayo kay dunay health break sunod semana. Usa ka semana gyud nga makapahulay, no. Mga teachers sa Tagum Sur National High School, may buntag ninyo.
akong mga previous station sa CPG TV SFA sa Bienvenido, dito sa lungsod sa Ubay Sab, sa Ubay Science National High School, sa Daguhoy National High School, sa Tabuan National High School, ug sa Katipunan National High School. Tanan ako mga higala sa Department of Education ug akong mga kauban usab sa Trinidad Municipal College. Mayong buntag kaninyo tanan. Akong mga higala sa Family and Life Ministry sa parokya ug diya usab sa Commission on Family and Life sa Diocese of Talibon. Mayong buntag kanato tanan. So nining adlaw atong hisgutan ang ebanghelyo nga atong mabasa sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 54 ngadto sa 59. Unya madungog nato nga miingon ang Ginoong Hesus ngadto sa mga tao, kun makakita kamo og panganod sa kasadpan, inyo dayong isulti mag-ulan og tinuod kini. Ug kun muuyog ang hangin gikan sa habagatan, moingon dayon kamo, init karon. Unya tinuod usab kini. Mga ipokrito, kabalo ba kamo muila sa dagway sa langit ug sa yuta? Apan ngano nga dili ninyo maila ang panahon karon? Ug ngano nga dili man ninyo husayon sa inyong kaugalingon ang pagbuhat sa matarong? No niya nga atong ebanghelyo nining adlaw mga igsoon. Sa ebanghelyo nagpasabot ang atong Ginoong Hesus ug nagpasidaan nga kung kamauta mo ila sa panahon sa kalibutan, kung mag-ulan man o mag-init, apan usahay di ta kabantay di ay nga dili nato makita ang timailhan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang ang ebanghelyo nining adlaw nag-oho kanato nga di ta maghulat sa mga pahimangno gikas langit aron magbag-o. No, makabantay dita nga sa gunson ng linog, ingon dinta nga oy kanang naay panahon siguro nis tawag sa Ginoo, no? O naay mga bagyo, mga kalamidad or mga personal na tong mga problema. Unya, ang importante niini nga di lang ta makabantay sa gawasnon nga mga timailhan sa kalibutan. Dapat pod makita nato ang suludnon nga mga timailhan. Diin ang pinaka-importante gitawag ta nga makig-uli gayud sa atong relasyon ngadto sa Dios. Kung mingon makig-uli, nagpasabot maghinulsul ta sa atong mga kasalanan na mobiya sa unsay mga dili maayo nga mga binuhatan, unya mubalik na sa sabakan sa Ginoo ug maghinulsul pod nga natay nahimo nga mga kasalanan batok sa atong mga isig kaingon. So dili pa ta mo padayon sa atong mga punto, atong hinumduman ang atong memorial saint or feast of the day. Ato karon nga gisaulog sa simbahang Katoliko ang kapistahan ni San Antonio Maria Claret, usa ka obispo ug misyonaryo nga puno sa kalayo sa pagtuo. Kini si San Antonio Maria Claret mao ni ang nagtukod sa relihiyoso nga grupo kanang gitawag og Missionary Sons of the Immaculate Heart of Mary. Ug nailhan na sila sa tawag or ngalan nga Claretians, no? So kapistahan ron sa ilang founder. Niya nag-alagad ni maong mga relihiyosong grupo, una dito sa mga kabus o kabataan sa Espanya o sa Cuba. O sa Pilipinas karon na po daghan atong mga Claretians, no? Claretian missionaries. Unya kani si San Antonio Maria Claret, bisan sa daghang pagsulay o mga pagpasipala ngadto kaniya, nagpabilin ni siya nga matinud-anon sa iyang misyon pagdala sa mga tao balik ngadto sa Ginoo. So ang iyang kinabuhi makaingon ta nga tinuod gyud ni nga example or ihimplo sa pagpakig-uli ngadto sa Dios ug pagtabang sa uban nga makailapon sila sa kalayo sa gugma sa Dios. Sa atong pagpadayon do na kitay tulo ka mga mugbo nga mga reflection points. Una, mga igsuon, ang Ginoo nagpadala kanato og mga timailhan matag adlaw. So kung kamao lang gyud ta ma-aware lang gyud ta kanunay sa iyang presensya, maklaro gyud nato nga naadyoy mga timailhan
adlaw nga gihatag nato. Ang mga tilimad-on sa panahon dili lang makita sa langit, dili lang makita diha sa hangin o unsa pang mga tilimad-on sa palibot, apan makita pud na sa atong kinabuhi. Ang atong kalipay o kasakit, ang kalinaw o kagubot, kining tanan mahimong mga pahinumdom nga ang Ginoo naglihok di ay diha sa atong kinabuhi. O nga makanunayon siya nga nag-awhag kanato nga maghinulsol, magbag-o, mobiya sa kasalanan. Ang mga problema, daghang mga tao karon ang mas alerto sa unsay problema sa katilingban. No? Social media, mga social media updates ang ilahang giatupag. Pero kulang og gitawag nato spiritual updates sa kaugalingon nga kasing-kasing. So outward ra nga atong giatupag no nga mga update unsa na ang kalibutan, pero wa kayo nilili sa kaugalingon na unsa naman ang akong kasing-kasing. Kumusta naman ang akong relasyon sa Dios? Kumusta naman ang akong relasyon sa akong isig ka tao? Kana usa na sa mga angay natong timan-an mga igsoon kay importante kayo na. Ika-duha, panahon nini nga makig-uli ta, no, makig-uli sa Dios, makig-uli sa atong isig ka tao karon, ora mismo. Dili ugma, dili unya, karon. Kay ningon ang atong Ginoong Hesus, ngano nga dili ninyo husayon karon kun unsay matarong. So asa mingon nga nganong dili ninyo husayon ugma unsay matarong. Ang ingon karon. Ang tawag sa pagpakig-uli di ay mga igsuon, dili angay ipahulat-hulat or unya-unyaon. Kung naatay kasuko, kasakit, kasamok sa relasyon, karon ang panahon nga mangayo og pasaylo. Karon ang panahon nga angay tang mo pasaylo pod sa uban. Kay basin kung maghulata, basin og maulahi na unya ang tanan. Basin og hikabsan ta sa panahon. Ikatulo nga punto mga igsoon. Ang pagpakig-uli nato sa Dios ug sa atong isig ka tawo nagdala ni sa tinuod nga kalinaw sa atong kasing-kasing ug sa ato mismo nga kinabuhi. Ang kalinaw dili lang paghunong sa lalis. Ang kalinaw naa nagasukad diha sa kabag-uhan sa ato nga kasing-kasing. Kay kung ang atong kasing-kasing gani mga igsoon puno na sa garbo, puno na sa kasuko, dili na to masabtan ang kalinaw sa Dios. Dili na to mahuptan ug mapuy-an ang kalinaw nga gihatag sa presensya sa Dios. Apan kun maghinulsol ta, mutugot ta nga usbon ta sa Ginoo, magpaubos, dawato na to ang kalayo sa iyahang gugma diha sa atong kinabuhi ug mo usab kini sa dagan sa atong kinabuhi. Ang iyang kalinaw magapuyo usab sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya ug matagamtam nato ang tinuod nga kalinaw. Ang kalinaw nga dala sa presensya sa Dios. Mao nang usahay mingon ta nga naman ning gubutan naman akong kinabuhi. Ang rason mangigsuon kay dili na nimo ma-feel ang presensya sa Dios. Kay nambiruhan layo na. Nalayo na ang atong kinabuhi. Ang atong kasing-kasing layo na sa Dios. Ang atong kasing-kasing nalayo na sa atong isig ka tawo. Mo nang wala na kalinaw. Dili na nimo mabati ang kalinaw sa hunahuna, kalinaw sa kasing-kasing. So mga practical applications ni ining adlaw. Una, padayon ta nga mamalandong, mahatag gutlo, tagaan ta og moabot pa nga panahon sa atong kinabuhi. Atong pamalandungan ka ang mga timailhan sa atong kinabuhi. Unsa man nga mga panghitabo karon nga nag-awhag kanimo nga maghinulsol ug magbag-o. Ikaduha, ayaw pag-unya-unya. Kay walay unya. Doon na lamay karon. Ang bugtong sigurado nga panahon sa atong kinabuhi, kanarang karon. Mao na nga buhata karon. Ang angay nga buhaton. Buhata ang mga lakang nga makig-uli ka sa Dios ug makig-uli ka sa imong isig ka tawo. Padayon ta, ikatulo, padayon nga magampo, padayon nga mangayo sa grasya sa pasaylo. Kung lisod, mapasaylo, makig-uli sa Dios ug makig-uli sa uban, sugdi diha sa pagampo. Pangayua sa Ginoo ang grasya nga mabukas ang imong kasing-kasing
ngadto sa tao nga medyo nalayo na ka. Pangayo sa Dios nga tagaan ka sa grasya nga mas makaduol ka ngadto sa iya. Ug mabiyaan nimo ang mga butang nga nagpugong kanimo nga mas maduol sa Ginoo. Ug unta tagaan ka sa grasya sa Dios nga mabadbad kadtong mga gapos nga nagpugong sa imong pagbalik ngadto sa Ginoo. Atong mga challenge ning adlaw, pilia ang kalinaw kaysa garbo. Kung naduna kay kasuko, buhata ang unang lakang sa pagiguli. Ayaw paghulat nga ikaw mo'y duolon sa uban. Ikaw mismo mo'y mo una ngadto sa uban. Make it a choice to forgive. And if it is within your powers and within your choices, choose to forget sa mga butang na sakit, sa mga butang na naghatag na tuog kahingawa sa atong kasing-kasing. Ikaduha, choose nga tinud-anay nga maghinulsod. I-dedicate diha sa kahilom. Pila ka mga minuto makigsulti sa Ginoo. Mingon nga, Ginoo, tabangi ko nga makiguli kanimo og sa akong isig ka tawo. Kay kun willing lang gyud ta nya ginasing-kasing gyud tang moduol mangayo sa Ginoo, di gyud siya mo balibad na to igsoon. As long as unabli ang atong kasing-kasing, anaa gyud siya kanunay maminaw gyud ang Ginoo ug mohatag gyud na siya sa iyang grasya nga maduol ta sa iya. So unta nining adlaw padayon ta nga mamalandong unsa nga mga tilimad doon sa atong kinabuhi nga diin ang Ginoo gusto siyang mulihok diha sa atong kinabuhi aron mapag-o ta, aron makiguli ta niya o makiguli ta ngadto sa atong isig ka tawo. Unya, speaking of pakiguli, nindot nga mamalandong ta sa atong kaugalingon ron. Kinsa man tong mga tawo nga kinahanglan ta makiguli? Who are they? Kinsa man sila? So kinahanglan nga hinumduman nato kinsa man ning mga tawo nga nalayo na nga akong kasing-kasing. Kinsa man ning mga tawo nga antud ron na pa ko'y kasuko na pa nako mapasaylo. Kinsa ning mga tawo nga antud karon kinahanglan pa ko mangayo og pasaylo. So kana simple kaayo nga mga pamalandong apan dakog kahimuan sa kabag-uhan sa atong kinabuhi igsoon. So mubo ra ning atong pamalandong nining adlaw ato kining tapuson pinagi sa usa ka closing prayer. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, salamat kaayo Ginoo sa imong pangapulong nining buntaga nga nag-awhag kanamo sa pagtan-aw sa mga timailhan sa panahon ug mga timailhan sa among kasing-kasing. Tabangi kami nga di lang makatutok sa kalibutan kundi makakita usab kami sa imong mga kamot nga nagalihok diha sa among kinabuhi. Hatagi kami og kasing-kasing nga andam magpasaylo, mopasaylo og magpakiguli nga nakanimo og sa among isig ka tawo. Dalha kami sa tinuod nga kalinaw nga gikan lamang sa imong gugma ug presensya. Kining tanan among ipangamuyo ug ipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ta mo close, akong i-shout out ang atong naglantaw karon, no? Si Ma'am Renelda Baluca, atong consistent ning follower, tiglantaw sa ato nga show, niya consistent po nato nga star sender. Salamat kaayo Ma'am Renelda. God bless you and your family. Salamat sa imong paglantaw, sa imong suporta. I appreciate sa imong pagkugi og lantaw nining atong matagbuntag nga programa. Og mga igsuon, atong hinumduman sa kanunay nga ang tilimad doon sa panahon di lang makita diha sa langit, makita usab kini diha sa atong kasing-kasing. Ug kon paminawon nato kining maong mga timailhan, atong matagamtam ang kalinaw ug gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Kini na usab ang inyong isuon Brad Mike Hormatrelos magaingon, padayon ta sa pagpuyo sa kahayag, padayon kita sa paglakaw sa kamatuoran, ug padayon kitang mangita, magbantay sa panahon, diin kita gitawag sa Dios
nga makiguli kaniya ug sa atong isig kaingon. Magkita-kita ta ugma sa gihapon samang oras o higayon sa lamdag sa buntag. Apan tomorrow, recorded ang atuang lamdag sa buntag kay alas 5, gikan naman mi para sa among pilgrimage sa parokya. So ang atong episode tomorrow usa ka recorded nga pamalandong, no? So dili ta live tomorrow, pero I hope nga mulantaw lang gihapon mo ni ana, no? So mo na ang atuang episode ug mga adlaw sanglit doon na kami himuon nga pilgrimage. So salamat kayo sa inyong pagtan-aw nining atong programa karong buntaga. Ug unta ang Ginoo sa kanunay magauban kaninyo, magapanalangin ug magahatod kanato tanan ngadto sa iyahang gingharian. Salamat sa paglantaw. God bless you.